Gihimo sa mga sakop sa Talisay City Health, Barangay Health Workers ug ubang pangkawani sa Talisay City ang anti-dengue caravan. Nagsaba-saba nga nilibot sa nagkadiyang dapit sa Talisay City kining mga sakyanan sa Talisay City Health, ilabi na ang mga rescue services nga nagsubay sa daan. Mapasudlonon o sa National Highway man, kini aron pagpahinumdum sa mga Talisaynon sa pagpanglimpyo, pagyabo sa mga napundo nga tubig ug uban pa aron batukan o malikayan nga masakit sa dengue. Ilabi na nga kanunay na usab nga masinati ang mga pag-uwan. Lakip na sa pagpahinumdum niini nga kung adunay hilantan o adunay mga sintomas sa dengue sa pagpa-check up gyud. Bisa na diha sa barangay health centers. Samtang gisunod usab dayon human sa caravan ang misting operation. Gihimo kini sa mga sakop sa Anti-Dengue Task Force diha sa Barangay Dumlog. Natala sa Barangay Dumlog ang siyam ka mga kaso sa dengue sukad Enero hangtod Mayo ning tuiga. 8 ang suspected ug usa ang konfirmadong kaso sa dengue. Padung naman atong rainy season, so ang ato yung tumong ug tuyo ni ato nga mapahinumduman nato no ang atong mga igsuong Talisaynon, atong mga lain-lain na mga barangay. If naay mga membro sa ilang pamilya na gipangilantan, duol gyud dayon sa pinakaduol nato nga RHU sa atong barangay health center kay naman tay mga doctors no nga andam gyud mo tan-aw sa kahimtang